Apil sa nalubong ang pitaka nga dunay ID sa biktima nga mo'y tulay sa mga pulis sa Montevista ug tropa sa 25th Infantry Battalion aron mailhan kini. Nakapangalan sa ID ang usa ka Reneboy Abiao, 39 anyos, residente sa Puro 4, Barangay Lebano na Montevista, Davao de Oro. Subay sa investigasyon sa mga pulis ug impormasyon nga gihatag sa kanhi NPA, gipusil si Abiao sa usa ka commander hiker niadtong tuig 2019 kay gidudahan kining asset sa mga sundalo, hilabi na nga niadtong higayuna buot nang musurrender ang biktima. Si hiker ang commander sa Guerrilla Front 33 nga napatay rasab sa engkwentro tali sa mga sundalo. Kanhi kauban rasab sa kalihukan ang nagtudlo kung nga sa gilubong si Abiao nga positibong giila sa inahan nga iyang anak ang gipatay sa NPA. 5 ka tuig na kining wala ikita sa pamilya. Miingon si Abiao sa iyang inahan nga mangita kini og trabaho apan nahibaluan na lang niya sa mga sundalo nga misampa kini sa kalihukan ug iyang kauban rasab ang nagpatay. Nurin Michelle Ligonia, Newsline Philippines sa Davao Region. Stay safe.